Ang matag usa kanato nagatubang og nagkadaiyang mga hagit sa kinabuhi. O gani adunay uban kanato nga mibati gayud og kaluya og daw nawad-an sa kadasig og nawad-an og paglaom sa padayon sa pagkinabuhi niining ato nga kalibutan. Higala og mga kaigsuonan, bisan unsa kadagko sa mga hagit sa pagsulay sa ato nga kinabuhi, saligi kining mga saad sa mga pulong sa Dios nga atong makita diha sa Deuteronomio kapitulo 31 bersikulo 6 nga nag-ingon, magmakusganon kamo og magmadasigon kamo, dili kamo malisang kanila og dili kamo mahadlok kanila, kay si Jehova nga imong Dios mao ang magauban kanimo. Dili ka pasagdan niya ni pagabiyaan ikaw niya. Higala og mga kaigsuonan, tamda og saligi kining mga saad sa Dios nga bisan unsa kadagko og kadaghan og makalalisang sa mga pagsulay og mga hagit sa ato nga mga kinabuhi, ang Dios kanunay mag-uuban kanimo ug kanako og sigurado nga dili gayud siya mubiya kanato.